Straight to the point. Okay, aras ta mga higala sa atong mga hisgutanan karong buntaga. Ako sang hinapayon gamay na akong buhok kay kininiang narabay mga hinawayon. Pero sige lang, basta kay ako maingon ko nga gwapo ko. Akong papa may nagsulti. So kadpas pagkabata nako. Good morning, Governor Gwendolyn Garcia. Good morning, vlogger. Good morning, friends. Ida ni mong vlogger mahigala, ha? Good morning, world, ha? Kaya tibo kalibutan man atong mga bati, mga kaigalaan. O niya, sa ako nagingon, kining vlogger mahigala, pasaway-saway, pero ako musultian katong The Passion of the Christ. Tanawan ninyo itong The Passion of the Christ. Nakakita mo bago siguro to? Kay bag-uman manghigala ang Semana Santa. Kadtong katotoang giportray dito nga panuway ba, no? Naglibot-libot dito sa mga apostoles ana. Maog naong ining vlogger. Now arita mahigalas tong issue ron. Simple ra kayo. Pasabton ta mo mga higala nga simple kayo. Ako nang gisugdan kay ganina. Nya atong simplify gyud akong balaod para mahibaw ang tanan kay ug di mahibaw kon kuanon mata, puyok-puyokon mata, lipat-lipaton ta. Ha? Kining style mahigala ba nga kuno hay lipat-lipat. Anya manghambog ning vlogger mahigala nga kuan mo ni mauna. Di man ta pwedeng lipat-lipaton, ha? Ya ha, aron di ta malipat. Simple kayo. Ngano man nga ang ombudsman, ngano man gipasakaan man si Governor Gwendolyn Garcia kaso sa ombudsman, unya nganong gisuspenso man siya preventively. Wa pay labot ana unya unsay hukom gyud ha, preventive suspension for 6 months. Simple kayo. Ang usa ka construction firm, usa ka construction company nga ginganlag Shalom Construction Incorporated. Iyang gihatagan mga higala og authority special permit nga magkware, ha? Magkware, manguha sa sand and gravel dire mahigala sa Mananga River. Straight to the point. Klaro-klaro lang ha. Kami nga man, dili to quarry, desiltation. Asa man to? Unsa man to? Quarry dang desiltation? Or desiltation dang quarry? Wa babae. Karohon tanay kay issue ni sa environment ha. Ang mga environmentalist mga higala makahibaw ini mong issue magdugo ilang kasing-kasing. Itong true-blooded nga mga environmentalist. Simple reason. Kadto gani ang ako manghatagay example para sayon sabton. Nakahinumdum magin mo sa itong issue may galagi padtuan ako ni kasamang Benji Tanghian. Kadtong Barangay Lusaran dito sa Lusaran Dam. Barangay Lusaran bukid ni nga bahin sa Siyudad Sugbo. Kani ako ipakita sa screen ha. Ako ipakita sa screen. Kani. Nya ako i-describe alang ato mga listeners sa radio. Kining ila ditong suba, nindot ba yaday kung panalitan kana bitong tinaw ang tubig indekin? Nindot kaliguan, no? Na plano magani may mga higalang mag-outing dito, ha? Unya, ang say nahuna-hunaan sa ilang konsihal. Konsihal na ganito ha? Konsihal na ganito. Si Konsihal Jimmy Marikit. Ipantuan ko man ng Benji. Report ito kay Nindo Tanaw nang iya mong tuyo in good faith siya. Wa siya manguhag bato, ha? Wa mamaligya og bato. Good morning, Gov Gwen, no? Klaro lang ni. Environment kinaiyahan ning gihilabtan ninyo. Wa mo mananghid sa DNR. Wa mo environmental compliance certificate. Kini ang hitabuan ni. Daghay nakadaig, daghan po'y niingon nga, uy, di man na kay giinyo manggipintalan. Lakip ang DNR miingon, dili na maayo. Ang kinaiyahan, dili hilabtan. Iningon ng DNR. Inanak kasimple, unsay gihimo mahigala ni Konsihal Jimmy Marikit. Kay ilan tuyo untaan ni nga para nindot tan-awon, no? Rinbo ba? Ha? Ingon sa ato lang ni tantangon, kay gipatangtang magas DNR ndekin. Ipatangtang sa dinar. So kung imong balikan gibutang pag I love Lusaran Dam. Ipakita ko nitong I love Lusaran Dam nga kwan picture. Napa to diha dong? Katong imong gipakita dayon o kana I love Lusaran Dam.
At pasabto na mo, simple kay magpasabot nga, ang tanang tao magkasabot kay, kining mga tawhana mahigala, mura kuno hay kag, pabright-bright, unya human ilang Jesus, marusip, kining balao na, ako ni hubaron ron, nga magkasabot ang mga tao. Di kaya itong tuyok-tuyoko ng mga tao. Straight to the point. Na, karon, pero unahon ko sana simple kay pagpasabot. Ang di na dili mo sugot. Asa man tong, kwan, I love Lusaran Dam. Kanang imong picture day kay naa ba? Di ko ha ni names. Kana oh. I love Lusaran Dam. Oh. Unya ang mga bato gipintalan ana. Ang uban nakaday hala kanindot no. Gipintala yellow, do na mahigalay orange, do na pink, do na red, do na mahigalay violet ana. Lain-lain magpanan-aw tao lagi. Ang uban mingon hala kanindot no. Ikaw rin ganahan ka ng mga kolora rin? Ha? Si Jesus Minya, kailahi mo po iya. Ha? Sumo ka na nga, nanindot siya tanawon, rainbow ba? Unya, karon ang ubang tao, mingon, dili ko. Ang DNR mismo nga nisulti, kay Slaman Mahigal, Department of Environment and Natural Resources. Ang DNR mingon, dili pwede na, ayaw ninyo hilabte ang kinaiyahan. Ha? Wa mo manangin sa DNR. So, tangtangan ninyo kanang mga pintal. Ha? Kung imong suluyon o balik karon, ang Lusaran Dam, wa na kanang mao mga pintal. Ha? Gitangtang taon nila, kinang hadlok ang mga barangay officials. Gagmayng officials barangay ha, nang hadlok sila mga higala. Oh. So natangtang na, kay nisunod sila sa DNR. Kinipakahang kang Governor Gwen, simple ha, wag na manguhag batuwa na manguha ha. Ang kining iya, ang Mananga River sa Talisay. Gikwari mga higala, sand and gravel ang gikuha. Ha? Sand and gravel ang gikuha. Mingon ng ombudsman dili na pwede. Ha? Mo na'y nakasuspenso ni Gobernador Gwendolyn Garcia. Straight to the point. Okay, gets na, gets? Mr. Vlogger ni Governor Gwen. Gets ni mo vlogger? Simple na namintal ganina di, busugot dinar, kada na bang panguhaon ng batog, graba diha. Ngawa, gani, mga higalay Environmental Compliance Certificate. Muna siya. So, ingong ombudsman, while atong ipadayon ang investigasyon, suspenso, kay gitagaan mag-special permit, by virtue sa special permit, na dito nga manguha mga higala sa graba, og mga bus. Dahil, by virtue sa kwan, yaman, sa second page, by virtue of the said special permit, Shalom was authorized to remove sand, gravel, and other earth materials that have caused the siltation within Mananga River System located at Barangay Camp 4, Talisay City, Cebu. Straight to the point. Liban ka na. Sumok ka na nga nasuspenso si Gobernador Gwen. Simple. Okay, kaya gets na. Wala, suspensohong yun kay. Kada ganing mamintal kag bato, delikado mga kay. Kada naman manguha kag bato o graba. Sus, gigamitag bako, gigamitag mga construction firm ko nila. Ha? Muna nga mangutan na po mi Gob Gwen. Asa man, niya pila man yun Gob. Pila may nahalin ini Gob. Kanang at least ang probinsya ba? Ha? Pila man yun Gob. Kay mangutan na tagkwintada. Kay kanibitang sa South Bus Terminal, para ba kumahuman ini? Iwasunon para ba na ito ini? Ang katubitang magwiwi o mag-uo, waman may tagay kwintada pila. Askang mahala ra ba? Ha? Magwiwi, 5. Mag-uo, 10. Unya maghatod ka dito pa, mag-drop off kag pasayro dito sa South Bus Terminal o North Bus, 20. Mahal pas pantalan, Governor Gwen. Straight to the point. Asa man ang kaluoy ni mos mga pobre. Mahal pas pantalan. Muna nabalaka ko, prangka-prangka ha, Gob Gwen. Nabalaka ko, Gob, nangayo na po karabaog seat dito sa Sisilex. Ayay, nangayo og lingkuranan sa Sisilex. Straight to the point. Ang bayranan sa Sisilex karonday, ang toll fee ba sa tulay? Pila may bayad? Ang tibuok mahigalag, depende sa gidakon sa kanan. 90 pesos kung sedan, pero katong mga dagkong truck, nakupod. Ang katotoang motor, naman po bayad. Kana 90 pesos lang bayad ha sa auto o SUV. Si Governor Gwen nangayo og seat sa Sisilex, ha?
Nangay lingkuranan duha ra ba ka buok gyud para sa probinsya ko no. Ay, di ba ka mo mahal ang tuntulfi ani Gob? Tinulay lang Gob Gwen. Kinahanglan i-explain nimo na mabalaka ang katawhan. Kana bitaw sa pantalan, gis naman ang pagsuod og mag-drop off kag pasayro. Ang imo hinuon nga terminal 20 man. Muna nga ayaw tawag apil-apil sa pantalan Gob ha, kay basi mo mahal Gob. Ang sisilex karon, mingon mo sisilex day. Pipipi ba yan ang pagkatuko ng sisilex? Mingon sisilex nga ato batasan ning atong tulfi kay atong isweldo sa duha ka buok nga mulingkod sa board, ha? Ay, nabalaka mahinuon ko ining kalakiha Gob. Duha pa gyud ka buok imong gipangayo Gob. Straight to the point. Duha kalingkuranan para sa sisilex. Di ba ka mo mahal atong tulfi ani Gob? Ha? Kay sa pantalan nga wa ka dito sa pantalan. Gis raman og mag-drop off og pasayro. Ayaw tawag apil sa pantalan Gob ha. Klaro ha, klaro. Nangayo kag lingkuranan sa sisilex. Duha pa gyud ka buok. Ha? Agoy mo mahal magkaning atong tulfi hinunan ni kalaki ha. Adios. Pero standby na sa nang topic sa Sisilex o sa South Basa. Unahon to sa ning nakasuspenso niya. Ato sa Tiwason ni Mananga River. Standby, human lamang sa pipila ka pahinomdom.